ngayang mangandam gihapon sa kay gayunan nga uwanon ang ubang bahin sa nasod. Katapusang nabantayan ang low pressure area sa gilayon nga 395 kilometers east-northeast sa Itbayat, Batanes. Matod sa Pag-asa, nagkanipis na ang panganod sa LPA ug posibleng matunaw kini sa mosunod nga mga adlaw. Apan may mga pag-uwan-uwan gihapon tungod sa padayong paglihok sa habagat sa halapad nga bahin sa nasod, uban ang mga pagpanugdog sa ubang dapit. Subay sa data sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang pipila ka mga bahin sa Eastern ug Central Luzon. Adunay kahigayunan usab nga masinati ang kusog nga pag-uwan-uwan sa Cebu, Samar ug Leyte provinces. Ang ubang bahin sa nasod angayang mangandam usab sa posibleng pag-uwan-uwan. Masinati ang kusog nga uwan sa pipila ka mga dapit sa nasod nga posibleng mohatag sa pagbaha o kaha sa pagdahili sa yuta.